Usa ka unity walk ang Gipasalig sa Lamitan City, Basilan Province nga gapilan sa mga sundalo, pulis, coast guard o ubang ahensya sa gobyerno sa probinsya. Dayon gihimo ang multi-sectoral covenant signing nga gipanguluhan ni Police Colonel Serasid Umabong, ang PNP Provincial Director sa Basilan ug Brigadier General Alvin Luzon, ang commander sa 101st Brigade sa Philippine Army. Unod sa covenant, ang pasalig gihimoong hapsay ug malinawon ang umaabot ket 2025 midterm ug BARMM Parliamentary Elections. Buot sa mga pulis ug sundalo nga luwas ang mga botante sa Basilan sa umaabot nga Mayo 2025 nga walay masinating pagpangharas indig moadto na sa mga polling centers. Kinisabang unang higayon nga mopili sila og leader nga mangulo sa parliament sa BARMM. Sa iyang mensahe, gisulti ni Brigadier General Luzon nga andam ang mga sundalo sa Basilan sa pag-abog sa mga daotang grupo nga buot mohimo og kagubot sa umaabot nga piniliay. Sumala ni Colonel Umabong, ang pagsuporta sa mga pulis sa Unity Walk di mailhan sa bug-o sa pagkataog seguridad sa mga tawo sa Basilan. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!